Doble ang kalipay sa libuan ka senior citizen sa General Santos City tungod ilahan ng nadawat ang ilang birthday incentives gikan sa LGU ug gawas niini gidalitan pa sila og kalingawan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. But my love is always there. Say I always. Daw dunay singing competition nga gisalmutan sa mga lola nga gipahigayon sa usa ka mall sa General Santos City adlong Biyernes. Gani ang 65 anyos nga si Lola Leia Tamsi nga taga Barangay Fatima, gipasigarbo ang iyang singing prowess nga giubanan pa og dance moves. Sa balay, palakanta gyud ko sa balay. Apan, ang maong aktibidad, kabahin lang sa programa nga Birthday Gift Incentive sa Gensan LGU alang sa 1,354 ka mga senior citizen nga nag-birthday sa bulan sa Hulyo. Matag usa kanila, makadawat og tig 2,000 pesos. Pasalamat gyud kog dako kay makatabang po sa mga maintenance. Matud sa LGU, ang maong insentibo subay sa City Ordinance nga Birthday Incentives for the Senior Citizen nga alang sa narehistro nga kapin 40,000 ka mga senior citizen sa syudad. Laing pagpanghatag na sab ang nakatakda alang sa mga senior citizen nga mag-birthday sa August ug sa mga mosunod pa nga mga bulan. Bali, actually, gani siya, giagi man gid ni committee hearing, no? Ang OSCA, ang CSWDO. So, kini siya, nagbase ni siya nga kung taga General Santos ka. At least kahit papano, makatabang sa ato mga senior citizen. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.